Mayong buntag sa tanan ug naa na pud ta sa usa ka nindot na adlaw nagihatag sa tuwa sa Dios para makatipok kita both physically as well as online. And once again, nag-invite kami na if you are able, please come and join us para ma-encourage nato atong isa't isa as well as ang atong fellowship ug atong pag-worship ni Lord. Mas anindot kay naaman ta magkita gyud og mag physically and wala gyud na ilisan na walay teknolohiya na maka-replace sa the actual physical gathering of the church. And so, nanata karon sa Hebrehanon chapter 5. If you have Bibles with you, palayo kog abri ana daan og i-review ta mo just in case karon lang mo naka-join sa ato na last week na naghisgot kita na ang mangwawali sa nagsulat sa Hebrehanon is gahisgot siya unsa ka nindot si Hesukristo. Na kung imo nang nadawat si Hesukristo, imo nang actually nadawat ang God's best and you can be fully satisfied maski unsa pay mahitabo sa imong kinabuhi. Ug ang iyang ginatudlo ani na panahona sa kapitulo 5 is nag-ingon siya na si Hesukristo ang pinakanindot, ang pinakataas na Pangulong Pari hantod sa kahangturan. Og niingon siya dira na apan bisan og siya mao ang anak sa Dios, nakat-on siya sa pagka masinungtanon pinaagi sa iyang mga pag-antos. So nakita nato na ang God's best also went through suffering og ingon din na kay nahingpit man siya, nahimo siyang tinubdan sa dayon nga kaluwasan. Siya nga to ang source of salvation alang sa tanan nga masinugtanon kaniya. Ug gihimo siya sa Dios nga Pangulong Pari sa laray ni Melchizedek. Na masinanotice ninyo last Sunday kung nagsubay gyud mo na ang bersikulo 10 o bersikulo 6 na naghisgot or city ba to naghisgot kang sa pagkapari ni Jesus sa laray ni Melchizedek, wala na ako gibanggit. Gituyo to nako kay iyahanang ma-resume or iyang ipadayon na o explain todo sa chapter 7. Pero, nakakuan na ba mo na naamoy kastorya na tao, kastorya mong tao, o bigla lang din ni usab ang iyang gistorya? Nag-change topic lang diretso ba? Na wala man lang mo kabantay. Uy, lahi naman din mong kastorya. Kabantay mo na kaniya ato ang magwawali, naghisgot siya, bahin kang Jesus, bilang atong Pangulong Pari, hangtod sa kahangturan, pero wasa ni padayon, niliko siya karon kalit. Nilahi iyahang topic. Lahi ang gihisgutan. O baka pangutana ka ba? Ngano man na wala man siya ni padayon og storya og pa-explain og pagtudlo sa kanina kongregasyon unsa ka ang mga nindot na kamatuoran na si Jesus ang Pangulong Pari. Nganong ni biglang liko man siya? Nganong ni usab man ang iyang gihisgutan? Naatay clue kay pabalik-balik ni actually siya na musimang lang ni siya kalit. Naa siya'y specifically hangyo, rason, urge sa kanina kongregasyon, pabalik-balik. Pakitaon ta mo sa kapitulo 2, versikulo 1, ingon siya. After siya nagstorya about sa mga kamatuoran ni Jesus, mingon din siya kalit, busa huptan ta sa dugang kalig-on ang mga kamatuoran nga atong nadawat aron dili kita mahimulag niini. Og yan na pong ibalik, na after na po siya maghisgot kang Jesus, mingon na po siya, tanawa gid si Jesus tanawa si Jesus. Og sa bersikulo 8 sa kapitulo 3, mingon na po siya, sige, ayaw gid paghahia ang inyong kasing-kasing sa kaninyong madunggan na mga kamatuoran, bahin kang Jesus, ayaw paghahia ang inyong kasing-kasing. Kaya nga naman, naay
sukol kang Diyos sa Diyos na ay ilang gipagahi, ilang kasing-kasing. Naghatag din siyang ehemplo, no? Sama sa pagsukol sa inyong katigulangan, batok sa Diyos. Nang sa adlaw ni sa katong pagsulay, nasulayan sila didto sa kamingawan. Ilang gipagahi, ilang kasing-kasing. So ayaw. No? Another na pod sa versikulo 12. Ingon siya, kapitulo 3. Pagbantay kamo, nga walay usa kaninyo, nga magbaton og daotan og dili matinuohon nga kasing-kasing. So unsa na pod iyang pasabot, no? Naa siya ginapatapsing-tapsing, naa pa siya no? Na balik-balik ayaw pagahi ang kasing-kasing, inyong kasing-kasing magtuog yun mo, magpanatili mo na magtuog yun mo. Ingon na pod siya sa kapitulo 4. Sige ha, kanina mga kamatuoran ni Jesus, magmatngon kita nga walay usa ka nato nga mapakyas sa pagdawat ni anang maong kapahulayan. Og sa 14, busa, lig-onon ta ang atong pagtuo kay duna kita'y Pangulong Pari nga halangdon nga atuan na sa presensya sa Diyos. So nakita nimo na pabalik-balik ni siya og simang, no? Naa siya ginaigo. Ug dinhi na karon sa ato ang passage sa kapitulo 5, bersikulo 11 taman 14. Iyahan ng once again kuan na siya, pero right this time iyahan ng specific. Nga naman, nganong sige man siya simang. Kay kung maghisgot siya kang Hesukristo, no? Kung naana mo yung kastorya, no, na maghisgot mo about mga butang na kanang excited na kay ka, passionate na kay ka, pero ang reaction kay kani, murag, ikaw, excited na kayo, pero imong kastorya, nakatulog. Ikaw, grabe na kay ka-passionate sa pagstorya nimo bila bahin sa Diyos or unsa pa na yung storyahan, pero walay interest, nag-cellphone na, walay ang una-una unsa na kakong lutuon kaunon kakulaag after ani, no? Ana ang dili lang day na sa ato ano? Di lang day na diri sa Jikap, apil po day sa iyang kongregasyon na naay reaksyon sa pulong o kamatuoran sa Diyos sa kasing-kasing sa tao na walay interest, na ma-bored sila. Kay mas malingaw pa mi sa lain na topic kaysa mga kamatuoran sa Diyos. Pero unsay kakahitabo dinhi? Usa ba ni ka mangsusulat, usa ba ni ka pastor, usa ba ni ka spiritual leader na nangasaba sa iyahang kongregasyon? Kay you will see man here, strong words na gagamit. Usaban ni siya, na nasuko siya, usang man mo'y katulgon, kahi mong ulo, ihabang gina, butangan o bugat ang iyang kongregasyon, tungod kay sige silag kapalpak. Usaban ni kapastor, na suko kay siya, no? Na mura siya ang taas, o iyang kastorya nasa ubos, na ga-lecture siya, ano siya, no? Na kamo diha sa silong, kuan kay mo. Nga bang saba ba siya nasa taas na posisyon? Kaya nga naman, ihang pulong naaman sa makaingon ta karon sa labaw na sa atong kultura karon, harsh, makasakit, maka-offend. Pero hunaw na to, no, sa konteksto sa Hebrew hanon is kanisa na pastor gihigugman niya ang iyang kongregasyon. Busa nagsulat siya. Ug ang ilahang nakita nimo sa usa niya yang kasing-kasing, no, katong naghingon siya, ampo ta no na magbalik ta, ma-reunite ta once again, na magkinitaay na gyud ta physically. Kay naaman siya sa lain na parte na lugar ug dili sila makaipon ani na panahon. So naa sa kanina congregation na nagkikigugma sa iyan na tinuoray, o kanina pastor, iyaning gihigugma ang kongregasyon na mix congregation, no, na tinuoray pod na paghigugma. So,
ang atog yung isabot ani sa pulong, no? Ang iyang tono o ang iyahang pagsulti ani is dili tungod kay nasuko siya kay sa palpakan sa tao, tungod kay na matulog lang sila pag magwali siya, kung dili usa ni ka pastor na iyahang gikonfronta ang iyahang kongregasyon tungod sa iyahang paghigugma sa ila, iyahang concern sa ila. Na ako'y usa ka na pila ka tuig ago nagtubo sa ako ang kalimot ko sa term sa to, kamunggo, kanang wart. Kalunggo. Okay. So, nitubo na kalunggo. O gamay pa siya sa sugod, no? Gamay man na siya sa sugod, magsugod. And then, so akong gibaliwala. Kaya ko, wala raman ni, gamay raman ni. Abi na ako, burot lang. So, basin sa sabon or sa bana. So, wala ka kubalo na matingala laning ko na nilabay ang panahon mo, gadako. No? Niabot sa punto na murag, dili naman ko ganahan mo tanaw saya. No? Murag ko na siya, mawala na akong gana mo kaon. Ano, bitaw? Nadisong kamot. And then, niadto ko giinan ko ni sa akong asawa na, adto sa, doktor. So, pag ito na ako sa doktor, finally, nilabay itong dugay-dugay sa ito na panahon yun, no? Na before ko niya sa doktor, kay kana lagi, di man na importante, mawala naman ni, kuan naman na. Pag abot na ako dito, bugot-bot pagay ko ato, kay dugan pa importante, buhaton. No? Gano pa din di ko ganahan doktor, atong doktor, kay maghulat. No? Maghulat ko taas. And dagan rason, no? But finally, napugos ko sa akong asawa, niadto ko, and then, pagkita agad sa doktor, kadumdum pagin siya, kadumdum ko siya ingon, oh my, siya, ginormous naman eh. Dako, nakaayo daw. Para sa ako, gamay ra ha. Gamay pa, napaman din eh. Pero, para sa doktor, ingon siya, dako naman kay ni, kailangan na ni tangtangon. Kung, kailangan na yun, dok. Siya, hadlok mo ko, dagom, og kuan. Anak siya, kailangan ng yun, ganaman, makatakod ni. So, dili lang day sa akong lawas na pwede makatakod po sa ako ang mga pamilya or akong mga kauban. So, mo ba na nisubmitar ko sa iyahang operation, dana mismo, antod karon napa siya kalyo. Pero, sama ra gyapon na, sa kanina sa simbahan, na naasiguro tayo mga issues nga abi nato dili gamay ra. Kay medyo ignorante man ta. O man ta kabalo. O medyo daghan tag rason, nagahi na ta. Pero kanina mga abi nato gamay ra na mga butanga, kung pasagdan na nato matingala ta gadako, di gawala, gadako. Ug usapod ana na dili lang na taman sa imuha na mo spread na sa imuha. Manakod po na sa uban. Makadamay po sa uban. So busa, kung masabtan man nato na sa physical, na nga na klase na kailangan at imanon o operasyonan, naapo na diri sa simbahan, na kailangan ingnan ta sa kamatuoran. Kay denha, kung atong dili ta maminaw, di taganahan maminaw kay sakit, di taganahan maminaw kay hasol, makagubot. Ang problema nasala mudamay og budako na og even ang ato ang pagresponde sa kamatuoran sa Dios, masama na ta sa mga ingani sa atong kasing-kasing or una-huna. Pwede nato sa atong dagway, interested kita, pero sa atong paghuna-huna o kasing-kasing, boring, pila naman niyo, lahi na ang response. Busa, paminawa ni siya na warning, akong title ani na message is, usa ni siya ka mahigugmaon na pagpukaw sa inyo ha. Usa kani ka mahigugmaon na sermon na kamatuoran, nagiingon para sa atoa. Sugod ko sa versikulo 11, og dira ni ingon na mahitungod niini og bahin kang Hesus, especially katong sa bahin kang Hesus bilang pari
sa linya, sa laray ni Melchizedek. Wa siya ni padayon. Nga naman, ingon siya, daghan pa kay ko gusto, isulti sa inyo. Nindot kayo na isulti o isangyaw sa inyo para makita ninyo ang kamatuoran. Mabalaan ninyo ang kamatuoran. Pero naglisod ko, ipasabot ka ninyo. Kung gatong picture, no, tulog, dili na mo responde. Ana, nakita niya siyang congregation, naiuban, nag-responde. Naiuban, ingato. Murag, kapoy mana, boring mana. No? Nadunggan na nako ni diri sa GCAP, no, na giingnan ko, Dave, ayog wali og lalum. Kay ang atong maminaw sa ato, di na sila kasabot. So, wali lang ka o kanang sayon lang sabton na porosyon sa Biblia, kay dito na rin na sa small group, mahisgutan ang mga lalum. Pero tayong 4 naman takatuig bilang isang simbahan. Wala ramang gyapon nilalum ang ato ang hinisgutan sa small group. Kung mabaw ang ato ang hinisgutan, tinudloan, atong ginawali dinhi sa pulpita, di tayo ko expect no na lalom ang mga hisgutan pod sa ato ang mga small group. Mo-avoid ta og tudlo. For example, kung kanil lugar sa sitwasyon sa GCAP, sa una, maingon ta, naglisod kog ipasabot kaninyo. So mo balhin na lang ko og joke-joke og kaning mga gaan, no, mga love-love, mga sikat na mga topic na mapaka-encourage sa kanato. Mo switch na lang ko ani para, no? Pero dili biya mao ang yang giingon dinhi sa konteksto. In fact, from chapter 7 until chapter 10 ipadayon niya ang pagtudlo niya sa kamatuoran ni Kristo. Meaning wa siya ni undang. Iyaha karon gipukaw iyahang kongregasyon ug iyang gisinglan sa ilahang response sa ilang kasing-kasing sa kamatuoran. Usa na na trahedya na mahitabo sa usa ka simbahan na muundang sila og tudlo og sa kamatanan kamatuoran na naa sa Biblia. Kay matan-aw man nila murag dili man ni kaya sa kongregasyon, so dili nato ni itudlo. Murag lisod kay ni itudlo, so likay na lang taani. Makahimo ni og gubot, dili ka ma-popular ani kung imo ning itudlo na kamatuoran sa Biblia, so dili na lang sa ayha na lang. Pero mo ni karon na ang task remains, na ang charge sa mga magwawali, sa usa ka pastor, preach the whole counsel of God. Nganong naglisod man siya pasabot sa iyahang kongregasyon? Nganong lisod man iwali ang mga nindot na kamatuoran kang Hesukristo? Kaya ang question nako diri ba, bakak pa ato ang giwali? Dili ba sakto ang atong giwali dinhi? Danha, pwede siguro ta mag-alsa-masa. Dapat mag-alsa-masa mo. Moingon mo, sayop na inyong giwali, pastor. Kaya yung Biblia, nag-ingon ka ni, pero imong giingon ka na. Pero kung insakto, kung atong giwali, gumikan sa iyahang pulong, mo kani ang babala, ug mo kani ang pampukaw sa atua. Lisod ba ipasabot sa inyo ang pulong sa Diyos? Lisod ba nimo dawaton? Bored ka ba? Kung ang pulong sa Diyos ang atong hisgutan? Nadiri ang yang ingon. Unsay rason? Ningon siya, dili tungod banga ang nagwali. Og tinuod yun, no? Pwede gyud banga. Pwede gyud natagaan ta sa Ginoo og dili maayo na communicator, no? But then, aman ang iyahang giingan na nagproblema sa naglisod og pasabot. Nahabol man ang inyong pagpamati. So the reason di ay na ang usa ka tao
Ang usa ka tao na nasa simbahan, nagalisod og pasabot, maglisod og sabot sa kamatuoran sa Dios, pwede diay na nahitabo sa iyahang kinabuhi na nahabol ang iyahang pagpamati. Kinsa man ni sila, specifically, kaning inyong, no? Tan-awon nato una, para masabta nato, ang pulong na habol. Sa Griego pa, notros. Ang pasabot, ana, habol, di lang sa kutsilyo, kundi sa imong kinabuhi, kung nahabol ka, meaning na dugayan ka, langayan ka. Late, tardi. No? Habol, dull, dili naka sharp. O kung kutsilyo pa na sa kusina, delikado ng mga habol na kusina, na mga gamit nimo sa kusina, no? Kaya mas masamad ka mo gamit og habol na kutsilyo kaysa hait. Pabaya. No? Pabaya ka ang pasabot sa habol. Dili ni siya kanang, uy, nindutan no, tawag og habol. No. Kuan ni siya, sakit ni napulong madawat. Tapulan ka. Pabaya ka. Dugayan ka, langayan ka, habol na ka. And so, ang pasabot sa habol, no, na yung implikasyon ani is accountable ka. Naa kay katubagan, apil ni sa atong pagsabot ani na aduna sila'y tulubagon sa ilang pagkabaya sa aspeto sa ilang kinabuhi. Nahabol sila. Ug naa ni tulubagonon. Dili lang sa tao, nabaw na sa Dios. Maningil ang Dios sa imong nganong nahabol ka. Ug aman sila na aspeto sa kinabuhi na habol. Nahabol sila sa ilang pagpamati. O aman ang ilang pamati, bahin sa pulong sa Diyos. Nahabol sila sa ilahang pagpamati sa pulong sa Diyos, nalangayan, natapulan, napabaya. So balik ko sa kaning kinsam ni sila kinsam ni si kamo. Sila kaning mga tao na naasulod sa simbahan. Pero wala sila ginapakita na paghigugma sa pulong sa Diyos. Ang ilang ginapakita instead is walay interest. Wala ko'y paki. Di ko ganahan anang pulong. Gusto lang ko o ganang makabless me. Mupili ko so unsay nindot na ma-encourage ko sa pulong. Pero di ko ganahan aning mga boring na uban na kamautuoran. Mao kani ang resulta kung ingana ang imong gibuhat. Kaya ang habol dili biya sa overnight. Di lang biya sa usa ka adlaw mahitabo. Mahitabo ni sa taga-adlaw nimong binuhatan, imong ginapili, imong ginabati o ginalangay. Kung sige na kaglangay, di kong basa, di ko mutuon, mahabol ka. So, mo kani ang reklamo sa ato ang mangwawali. Mo kani ayahang call out na karon. Specific na siya karon. Kung sa una, maingon lang siya og atong ihugot ang atong pagtuo. Bantay ta na dili ta mapalid. Dili ta magkuanta no na atong kasing-kasing, di ta masudlan og heart of unbelief. Karon ihanang specific. Habol man mo sa inyong pagpaminaw. Munang galisod ko karon og pasabot sa inyo sa mga kamatuoran sa bahin sa Dios. Yang reklamo, habol sila, nahimo na kamog mga sanggol, mga nagasuso na lang, no? Mga immature. Maingon din siya, og tungod kay immature kamo, naingon din siya dinhi, dili kamo makabalo kung aha ang tama or mali.
Remember, unsa iyang gina-address sa congregation, nagka-problema sila, nagka-crisis sila sa ilahang pagtuo tungod kay sa kalisod sa ilahang giagian. Okay? Naa sila'y problema kaning kongregasyon. Ginawalihan sila, gina-encourage sila sa kaning mangwawali. Ug ang lang reaction is, dili man ay mawamong gipangita, boring man niya. Busa. Iyahang ingon karon is, dili ang mensahe ang problema, dili ang mensahero ang problema. Kamo na naminaw, kung mo na inyong reaksyon na nahabol kamo, na dinhi ang problema. Dili mo makasabot. Busa, dili mo makakita og encouragement. Now, sa versikulo 12, ingon din nagsugod din siya, niingon siya, kay niining panahona, karon unta, ang ayan na unta kamo, nga mahimong magtutudlo. Nasilig tulubagano, no? Kay nilabay na panahon. So we're not talking about someone na bag-o lang sa simbahan. No? Sorry, kanang kung naamo diri nagbisita mo, kung first Sunday pa lang ninyo din excuse sa mo, no? Dili pa ni kamo. Pero kung naana ka diri sa GCAP, nag-join ka na sa mo online for several months, several weeks, several years, then apil na ta ani. Dapat mo check na ta ani sa atong kasing-kasing. Ako ba ni? Kay niining panahona, karon naunta, nilabay, ubay-ubay na napanahon, ang ngayon naunta kamo na mahimong mga magtutudlo. Kita tanan, kung Kristohanon ta, kikommand kita na magtudlo, na mag-share sa pulong sa Ginoo. No? Kung ikaw ginikanan, kinakuman ka sa Ginoo, tudloy imong anak sa mga about sa kamatuoran sa Diyos. Kung ikaw profesional, no? Kung kita tanan gitawag ta na kung sa unsa man na, no, sa gamay or sa dako, gitawag ta na magtudlo. Pero wala. O balik ka sa rason, kay nihabol, naglangay, langayan na, tapulan na, maminaw, ug mo respond. Makita na ako na kay naanay moabot na madunggan na mo. Nadugay na sila sa GCAP, nagdako sila diri, dugay-dugay na, daghan sila fellowship na enjoy din and then naa sila diri even sa katong mga lisod na mga panahon sa simbahan. Katong nasudlan ta og pastor na magwali og prosperity gospel. Naa sila diri, nagpadayon sila. But then, kung nakadumdum no kanos ata ni shift no to kanang nag-verse by verse ta na preaching, nagsugod sa Matthew. Ug makadumdum mo nagsugod ta ana og wali na gikan na lang gyud sa Biblia ang atong walihon. Dili ta mo pili atong subayon. Nagsugod ta na sa tuig 2017. 2019. Somewhere around 2019 or 18. Late 18. So magtulo na katuig. Pagsugod na to, og wali ana, ang nadunggan na nato kanon is, na mga ginikanan mo ingon, dili na mi kasabot, ako mga bata, dili na kasabot sa unsay ginawali diri sa GCAP, mobalhin na lang mi. Napoy mo ingon no, na dili naman mas nindot pa tong sa una na among nadunggan na wali kaysa kani. Og nibalhin pod sila. But something comes to my mind ba na kanon lang ba na siya na problema or reaction? But dili biya kigiingnan beta sa Biblia labaw na sa 2 Timothy kapitulo 3 versikulo 4.
Kapitulo 4, versikulo 3. 2 Timothy, Kapitulo 4, versikulo 3. Niingon diha, no, na kay moabot ang panahon nga ang mga tao dili na maminaw bahin sa kamatuoran sa Dios sa tinuod nga mga pagtulunan. Kung dili, ang ilang gusto, maulang gayod ang ilang sundon. O ang resulta, muhawa sila, kay mangita silag mga magtutudlo, nga mohisgot lang sa mga gusto nilang madunggan. Ang epekto sa kanina sakit, na kanina espiritual na sakit, pwede na maging tatay ka, maging nanay ka, pero tapulan ka mo tudlo sa pulong sa Diyos sa imong anak. Langayan ka, habol ka, nga naman, wa man kay interest sa pulong sa Diyos. Ug mangingon sila, pa, ma, di mo ko kasabot, maingon ka, bitaw no, balhin ta. Kaya nga naman, tatay ka, nanay ka, pero susok ka pa spiritually. Naunta, nilabay ang ubay na panahon na ikaw na ang mutudlo. Na mature na unta ka, nagpabilin ka, ug di kabalo. Ug ang singil, ang tulubagon ani, dili ang simbahan o ang pastor, kung dili, ikaw. Ikaw ang singlan sa Ginoo. Anang imuhang kasing-kasing. Mata. Jikaf. Kapitulo 12, para yun sa second part, no? Na ingon diha, no? Na nilabay naman ta ang panahon na kamo dapat namang tudlo. Nagkinahanglan na noon man mo noon og pamandiayon hinuon kamo nga adunay musubli sa pagtudlo kaninyo sa unang mga pagtulunan sa pulong sa Dios. Imbis sila na ang mag-minister, magtudlo, sila pa noon, sige ingon, kami pa, ministry pa mi. Nagkinahanglan kamo og gatas, dili pagkaon nga gahi. Nganon, naghisgot na siya karon og gatas, naghisgot na siya karon og pagkaon nga gahi, solid food. Naghisgot siya karon na kailangan pa kamo tudluan, hungitan, tudluan sa mga unang mga pagtulunan, the basics. Kaya nga naman, posible no, na ang imuhang nadawat na maayong balita, gospel, is fake, peke, poisonous, dili tinuod. Ug moto ang imong nadawat kay mo'y nasharean sa imuha, nisulod ka sa simbahan ug abi nimo mo na ang Christian life. No? Na easy ra kay siya. Ug dili ka mo basa sa Biblia kay wala man nimo na gi-embrace actually. Nakabalo lang ka sa kamatuoran, nadawat nimo na si Hesukristo pero wala nimo na embrace kung kinsa siya. Ang iyang tawag sa imo, wala nimo gisabot kay dito ra ka ni ganahan sa tamis na porsyon. Di ka ganahan sa mga ampalaya, mga malunggay. Di ka ganahan og gulay, dinhira ka permi sa mga candy. Kita na ba ka og bata na permi lang mo kaon og candy? Permi lang mo kaon og tamis? Di mo kaon og gulay? Di ganahan mo kaon og mga sustansya? Unsay resulta? Malnutrition. Dakog tiyan, proniwang kayo. Kani sila na nagpabilin sa pag-inom lang og gatas. Naa sila karon sa peligro na sitwasyon kay wala sila gapakita og pagsabot nagalalum. Og wala sila gapakita og kanang inclination, gibati or
hilig or gusto na muadto sila deeper sa mga bahin sa mga kamatuoran sa Diyos. Dito lang sila permi sa ma-encourage me. Unsa ang ato ang ginakaon karon na espiritual na pagkaon? Mga kaigsoon. Gapili, taba? Dito na ta sa mga tamis permi. Dili ba nato kaya pa malunok ang gahi na pagkaon? Or kailangan ta pa patapermi tagaan og bibiron? Ingon diri sa 13, kayang matag usa nga gigatas pa dili batid sa pulong sa pagkamatarong. Kay masuso pa man siya. Ug dinhi mo makita no na dili ni usa ka high and mighty no na proud kay na tao ga look down ga storya sa iyang kongregasyon no. Diri nakita nimo guol. Buak ang kasing-kasing, nagaingon siya. Dugay naman mo dinhi kabalo na unta mo ani. Wala man gyud mo ni pakita. Wa gyud mo nakalahutay. Wa gyud mo di ay nagpakita og sabot beyond sa katong inyong beyond the basics. Mura ra gyapon mo mga suso. Dili gyapon kabalo unsay right ug wrong. Unsay tama ug dili. Imagine mo, what a tragedy no kung ingana ang naadiri sa GCAP. What a tragedy kung naana diha sa ato ang mga wider group leader, IDM leader na mga suso ra gyapon. Pwede gyapon pastor, pwede gyapon elder. What a tragedy kung ato ang pastor ug elder mga immature gyapon di kabalo mo discern between the right and wrong. Di gyapon kabalo mo handle the word of God. Wala gyapon nilalum. What a tragedy. Kani sila na mga tao. Muni sila ang mo refuse mo grow up. Gusto ro sila manatili bilang milk drinker. Kani sila na mga tao. Muni sila ang mga tao na mo refuse mo grow sa ilang behavior. Mo refuse mo grow sa ilang character. Mo refuse mo grow sa ilang knowledge of the Word of God, of truth. Okay na ko ani, okay na ko sa akong nabawaan, di bitaw ko pastor, di bitaw ko kuan, okay na ko. Para sa inyo na ug nagpabilin siya og gahi. Christians who refuse to grow up. And that's the problem kung makita niyo mo left and right. Look at marriage problems. Tanawa ang mga problema sa kaminyuan. Immature husband, immature wives. Dili mo grow up. Ang problema sa balay, panimalay, gikan sa pagkagahi ug ulo ug sa mga karakter or attitude or issues na wa niyagi surrender sa Ginoo, gapabilin o suso. Mo nang di kabalo unsay tama o mali. Mo ka na ang problema sa simbahan. Every time you look at the problem na nasa simbahan, from leadership to membership problems, ang problema ang ilahang response or reaction sa pulong sa Diyos. Mature ba na or immature ba na? Ang pulong sa kapag kamatarong dinhi is ang pulong sa Diyos. Ang usa ka suso, dili batid, mo handle sa pulong sa Diyos. O primarily has something to do with the gospel. It is ang pulong sa righteousness ni Hesukristo nagihatag sa makasasala sama kanato. Mo kani ang mga doktrina sa justification. No, na-declare ka sa Ginoo, righteous ka.
maski makasasala o guilty kita. Kani ang pulong sa pagkamatarong mo kani ang yahang kung tanawan nimo overall ang pulong sa Dios and has something to do with the gospel. Masuso pa man, no? Dili batid. Natay problema, sama gyapon diri. Sama sa ilang problema diri sa GCAP. The more maging faithful kita sa pagwali sa pulong sa Diyos, the more kita namuwali, the more ang problema mugawas pareho sama sa Kapitulo 5. Kaya nga naman, dini sa GCAP, like sama sa ilang kongregasyon, mixed congregation man ta. Naay uban sa atoa dinhi na kung makadawat o makadungog sa pulong sa Diyos na nawali, muambak ang ilang kasing-kasing, ang ilang kalag, musiga, ug makita sa ilang kinabuhi. Ug naapoy uban dinhi, nasama sa una na picture, matulog kay na board. Ug uban na nahitabo na gyud ni Hawa, kay moingon sila, di na may kasabot. Kabo ba ka na ang batid sa pulong sa pagkamatarong kabalo mo basa? Kung usama na sa versikulo 14, able to discern. O unhan na tamo. Ang able to discern, mura na kung ana. Bawas sulti sa usa ka tao na naa say rason. Ang usa kabalo mo discern. Kabalo mo basa og subtitle. Kung moingon ang tao, di nakasabot akong bata, wa na sila kasabot sa giwali sa GCAP, unsay subtitle ana? Wa na mi ganahi, boring naman ang giwali. Naman na sa subtitle, naman na sa rason. Ang dili kabalo mo basa sa pulong sa Dios, di kabalo mo diferensya unsay tama o dili. Muna, ingon sa versikulo 14, apan ang gahing pagkaon, alang sa mga hamtong nga nasayod na kung unsa ang maayo ug dautan. What a great blessing, no? Kung naa kay amahan, naa kay inahan, na nagahamtong ug padayon og paghamtong ang sa iyang paglakaw sa Ginoo, paghigugma sa Ginoo. What a great blessing. Ngano man, kana sa na tao kabalo man, nasayod man kung unsa ang tama or dili. So guess what? Kinsa ang matremendously mabless sa imong panimalay? Ikaw og sila. Guess what? Kung kana diri sa simbahan, kita tanan, dili lang ang gamay. Kita tanan dinhi, magpadayon ta sa atong paghamtong sa Ginoo. Atong hinulsulan ni atong pagkagahi o pagkahabol sa paminaw sa iyang pulong. What a great blessing na kung kita dinhi sa GCAP, kabaloon sa tama or dili. How much more ang maayong balita o ang hugugma sa Dios makita dinhi sa syudad na Cagayan de Oro o sa tibuok Pilipinas ug kalibutan. Pero one thing gusto pa ginako ihatag diri is ang solid kaning gahi na pagkaon ga-describe ni siya sa mga tinuod na mangtotoo. Solid food, ang gahiing pagkaon as para lang sa mga nagtuo. Kay nagpractice sila, nagtuo sila. Ilahang gituman ang ilahang nadunggan. Dili sila mulangay, buhaton nila diretso. Di sila magrason, ilahang tumanon, bahala na ay cost. Na sila'y bayaran. Matrain sila ang ilang senses. Makabalo sila karon between good and evil. Muna atong trabaho, ug muna ang atong gikuan dinhi. Nag-decide kami tanan dinhi as pastors. And with the affirmation, no? I-affirm kita. Natay mga igsoon na nag-affirm pod. We should preach, no? Magwali ta sa pulong sa Dios. Hinulsulan na nato to sa una. Di na nato to trohon. Og naaban po'y maminaw. No?
Sabi pa ni Wiersbe, naagyapon mismo sa iyang kongregasyon ni ingon sa iya, naghangyo sa iya ha. Ayaw lang og tudlo og doktrina, pastor. Ay lang mitudlo ana. Pwede man namo siguro na tudlo among study sa small group, pero tagay lang mig mga heartwarming sermon na maka-encourage ba labaw na sa kaning kalisod na panahon. Diningon siya, no? Unsa sermons kung dili mo gusto sa doktrina, which is teaching of the truth, unsa man ang basihan karon sa akong mga wali? Kung wala siya nakabase sa doktrina, wa na siya mabuhat, walay ma-accomplish sa inyo ang kinabuhi. Pag moingon ni sila, but doktrina, mga doktrina, boring man kaayo. You mean to say, kung faithful ta mawali sa pulong sa Diyos, mabored ka? You mean to say the Word of God is boring? Naana siya opposite, no? I tell you, my dear friends, doctrine is exciting. Doctrine fills our heart, no, with joy. Wake up, call me, wake up. So, nanata karon sa versikulo at kapitulo 6. Busa, tungod kay dugay na kita nga nagtuo, kinahanglan, biyaan na nato ang unang mga pagtulunan, bahin kang Kristo. Ug magpadayon kita sa pagtuon sa mga laglom nga mga pagtulunan. Pasabot ani mga kaigsoon is grow up. Ayaw pabilin ng suso ka. Grow. Grow in the Lord. Ang kaning unang mga pagtulunan bahin kang Kristo, mura ni siya kung nagtuon pa ta og letra na alphabet ba? A, B, C, D, E, F, G. Di ba? Tudluan ta na, before ta tudluan maghimo og mga sentences, mga words. Kitudluan po ito sa Ginoo, bahin kang Kristo, aha siya nagsugod sa Old Testament. Di ba? Sa Old Testament pa lang, dinhi nagsugod ang mga unang pagtulunan, bahin kang Kristo. Timan ang iyahang audience, mga Hebrehanon. Gikan sila sa relihiyon nila na Judaism, na nagtuo sa tinudluan ni Moises sa Old Testament. Ang ilahang paghibalo kung kinsa ang Ginoo naapa dinhi sa Old Testament. Wala pa sila ga-transition pa sila og ila kang Kristo bila karong na revealed, no? Na fulfill na ang balaod. Naapa sila diri sa karaan. So para sa ilaha, dana sila galisod kay wala pa man nila di ay gibuy-an ang ilahang tinuhuan na Judaism. Busa, nag-urge siya diri na biyai. Let go of the Old Testament in the sense na muna ang imong pagsabot sa Misaya. That's why uban sa mga kauban na mga Pariseo, mga Hudeyo, wa pa kaila ni Jesus, kay dili sila mubuhi sa ilahang kagulingong pagsabot sa Old Testament ug dili nila ma-embrace si Jesucristo fully. Biyai ug welcome to the New Testament. Welcome is kanisa na kapitulo kapitulo 6 bersikulo 1 is mo kani usa ni siya ka evangelistic call. Nag-share siya sa gospel actually. So dili ni siya pasabot no na biyaan nimo ang gospel. No. Dili ni siya pasabot na muundang nakagtuon sa mga doktrina. No. Sa ilahang konteksto ingon siya biyai ang inyuhang kinaraang pagtuo. Tuo ka. That's the gospel. He's sharing the gospel of Jesus Christ. Magpadayon gyapon. It means all the more no na kung hunaon nimo, but hunaon ba? Ang tibuok New Testament is pabalik-balik na pag-explain kung unsa ang kamatuoran ni Jesucristo ug ang maayong balita. Pabalik-balik lang nag-explain. So dili ni ayaw hunaan na gospel na pod. Unsa naman pod? Muna ang habol, muna ang reaksyon sa tao na maboard
sa pulong o kamatuoran sa Dios. Basaha ang New Testament. It explains to you again and again, no? Kung unsa ug kinsa si Hesukristo para kanato. Ingon dire sa si Wiersbe, no? Grateful kay siya kung nanaay mga kongregasyon, mga simbahan na gusto sila ma-enlighten and edified, ma-encourage, o dili sila ma-entertain. Dili sila ingon, lingaway lang mi. No? I-encourage lang mi. No? Ganahan sila. Go on, preach the word. No? Blessing kay na congregation. It is important, no, that we preach the gospel to the lost. Yes. Pero importante po gayo di ay na atong i-interpret, ang atong itudlo, ang atong i-explain ang gospel sa mga saved. Nindot kayo, no? Go deeper. Ay lang tataman sa taphaw. Lalom. Nindot pa kayo diri ang lalom. Nindot kayong tubig. Diri sa, ingon din siya, no? Dili na kita subli pa sa paghimutang sa sukaranan. Tagaan mo og 5 quick practical lang on how we can grow towards maturity. Nagsugod din siya dinhi na dili na ta magsubli pa sa paghimutang sa sukaranan. And number 1, mga practical ways on magtubo ta towards maturity. Paghinulsos gikan sa mga buhat, sa mga musangput lang sa kamatayon. Dili na nato na balikon. Kabaw mo, foundation man na siya. Again, the evangelistic, no? Once you receive Jesus Christ, tanan na siya. Unsa man imong ginakaon. Kung ikaw gakaon ka o gakuan ka gikan sa bata ka pagdawat nimo sa kang Hesus, kainom ka sa gatas, ang gatas walay problema, garantisado, ipatubo kanya na mahimo kang hamtong. Problema lang, kung di ka ganahan mo inom sa gatas, mamili ka sa imong kaunon, sa pulong sa Diyos, di ka mo hamtong, magpabilin ka og susu. So gusto na akong dinhi sa Jacob, unsaon ka nato, no? Dinhi, number 1, ayaw na og salig. Nasige lang kag mga pasaylo. Pero di gyapon di ka motuman kang Kristo. Nga naman, di ba kaya nga nadawat nato na gospel, maingon man, kung makasala ka, just confess with your mouth, o ipasaylo ka sa Ginoo. Di ba? We are saved by grace through faith. Ang buhato nato, magsalig. Mahimog tapulan na motuon o motuo sa Diyos. Kaya magsalig ta, Lord, sorry Lord. Pero wala gyapon na ko nagtinuuray o hinulsul. Kay buhaton naman na igapon ako unya o ugma. Magpabilin ka na og suso ng higala. Wa man nimo gitrain imong kagulingon na maminaw or mutuo sa pulong sa Dios. Busa hantod karon. Di ka kasabot sa imong kinabuhi. Immature gyapon ang imong spiritual na kinabuhi, apil imong emosyonal na kinabuhi, apektado, apil imong physical na kinabuhi og tanan nimo relationship. Kaya naman, immature ka man. Di mga kabalo, unsay tama o dili. Buhaton naman nimo imong gusto. Undangan na. Kabo ka mga bata, mo man ilang gusto. Pero ang mga ginikana na kabalo mo tudlo nila, undangan na. Bunalan ti ka. Right? Ug maka-learn ang bata sa love of discipline, numingon siya, bitaw no, mali man ni. Makabalo na ko ang right and wrong. Na imingon sa akong anak, sorry din, kita na ko, dili authentic yung sorry. Inko, what are you doing? Is that really saying you're sorry? You see? Our Heavenly Father knows when you're not really sorry. So ayog salig, na ingon ka sa imong baba, sorry Lord. O you think you're okay. Believe. Grow up. Ikaduha, ug ang mga pagtulunan, mahitungod sa pagtuo sa Dios. Ayaw na pagsigi og himo og rason na gapabilin ka sa imong sala tungod kay gaingon ka na kay pagtuo sa Dios. Di ba?
We are saved by grace through faith. I believe you, Lord. And then, gapabilin ka sa imong pagkagahi ug ulo. Nagpabilin ka sa imong sala ug murag imo nang gihigugma imong sala na murag di na nimo kaya biyaan. Pero you think you're okay. My dear friends, you are immature. Wake up. Grow up in the Lord. Ayaw na himo-himo igrason. Unda nga pag himo grason. Tuo na, tuba na. Dagan mo ingon sa ako, tigulang naman ko, karon pa, naimingon ako, bata man ka, magulang naman ko nimo. Naimingon ako, wa mga kabulon sa sitwasyon. What does the Lord say? Stop making reason. Obey. Grow up. Dili na nato balikon ang pagtulunan na mahitungod sa mga bunyag, sa mga unsa man na siya, mga ritual, pagsalig. Nakibuhat na ako ang ritual, okay na ko. Unda nga, na imong pagsalig na pwede ra ka dili maminaw sa pulong sa Dios, dili mo tuman sa pulong sa Dios, dili mo tuon sa pulong sa Dios, tungod kay gaampo man ka. Tungod kay nabautismohan naman ka. Gasalig ka og ritual, gasalig ka na imong naghimo ka og prayer, og danha na dahil nalipay lugar ang Dios sa imo ha. Tinuod ba na pagtuo? Usa ba na ka no? Ang problema sa magpamanatili og suso og pagunhuna naa ka sa peligro karon. Mata. Gipukaw ka karon sa Dios. Mata na. Paghinulsol og pagsunod na sa iya. Ayaw salig og ritual. Ay salig na nagampo ka. Daghan mo ingon nato, ampo man ko taga-adlaw. Gabasa ba ka? Gatubo ka ba? Imong paghigugma sa iyang pulong. Ug maingon, sorry, wala ko di ko gabasa. Pero kaampo man ko. Gasalig lang ka og ritual. Unsa man na? Suso. Mata. Tubo na ta. Ang pulong sa Dios makatubo ka nato. 6:2 sa pagkabanhaw sa mga patay ug sa hukom nga walay katapusan. Katuo sila resurrection in the dead. Old Testament people, kani sila na kongregasyon, katuo sila. Na sila tinuod na gituhuan. Pero kita, ayaw na magsalig. No? Ay pagsalig na okay ra ka. Na kay tao ra man ka. No, sapagkat ako ay tao lamang, magpabilin lang ko ani kay makasala man gyud ko. Dito ra ko sa langit mahimog perpekto. Busa gapabilin ko sa akong pagkahabol sa paminaw. Okay ra ni kay di pa man ko perpekto, sa langit ra man ko mong perpekto. Gabilib ka in the resurrection, gabilib ka in glorification. Praise the Lord. Pero kung nagpabilin na noong kag immature, og suso, og gahi, og ulo, tungod sa kana na rason, mali ka na. Undangan na. Pag hinulsol, mata na, tubo na. Ang mga suso ra ang gahimo ana na rason. Kalima. And this we will do if God permits. Ayaw take for granted, my dear friends, ang grasya sa Diyos. Ayaw iabusar ang grasya sa Diyos. Ugma na ako maghinulsol. Ugma na ako ni buhaton. Total. Murag last na ni Lord, i-enjoy lang na ako. Ugma na din ko, magtinuoray. Kabo ka, muna imong ginabuhat na por pila na katuig. Langay-langay. Munang nahabol ka. Kay ginaabusar lang nimo. Gasalig lang ka sa grasya sa Ginoo. Wa na ka tuman. Abusado ang mga suso na Kristohanon. Dangon nato na. Matata. Ug next week, padayon nato. Ug naagi ni siya, importante kay na portion. Kay naagi ni siya serious na matter ni siya. I'll close with this. Dili lang. Ang kalahian sa nahabol nga pagmati kay ang pagpaminaw sa pulong sa Dios na mo resulta sa pagsalig ug pagtuman kaniya. Mangampo kita. Lord, we are praying, Lord, that you are our God na makapadala sa amo tanan. Nagsalig kami, Lord,
nag-acknowledge kami, Lord, sa kamatuoran na ang imuhang pulong sa Dios, ang gatas na imong gihatag, magsilbi kani na mahimo kami hamtong. Ug sa among kasing-kasing lang, Lord, akong giampo na tabangan nimo karon ang naghinulsol, ang naangilang paghinulsol, tinuoray. Na kaniya mong buhaton, if you will permit. Dili lang sa individual, akong giampo, Lord, ang tibuok jika. Akong giampo ang among mga bisita na nakadungog sa imong pulong karong adlaw. Na mo-grow kami towards maturity. Mo-grow kami towards our love for you. Kay ingana ka kanindot. Ingana ka na masaligan na Diyos. O ikaw ragyod o wala na ilain ang makasatisfy sa amoa. Ikaw lang ang makaangkla sa amoa dinhi ug sa habang buhay. Amo kaning giampo sa pangalan ni Jesus. Amen.